Nagbaat ko sa naong, mga idol, kay init kayong adlaw karon. Unya ato na lang pong bisitahon ng atong amigo. Tan-aw na to og makaila pa siya nako kuno. Naara siya sa unahan, mga idol. Busy kayo og pahangin sa mga motor. Plano nako, mga idol, nga dili jud nako siya sampiton. Tan-aw nako og makaila paghihapon siya nako. Kining akong porma nga murag kawatan, tan-aw nako og iya paghihapon kong mailhan. Unya, mga idol, pagkataod-taod giduol nako sa taong armado. Tan-awa, mga idol, kita mo anang gadong. Nibadha sa karsada, dala ang kargada. Delikado ko aning sitwasyon na. Murag mabunalan na kita aning pormaha. Nagkinagang man hinuon ning kamot niya. Unsa kaha ni iyang gidala-dala? Maldito ra ba kayo og porma? Unsa kay pagtuo aning mananap nako? Gipurma man hinuon niya og cross. Impakto gisiguro pagtan-aw ani niya nako. Oy, hanggaw. Nibalik na ko sa Ginoo. Dili na ko mahadlok anang gidala-dala nimo. Sa man ay? Ang gida? Ligwat. Ligwat na. Ligwat ko kol. Ayaw. Ay, magasgas na ba? Iya gid tinuorang ligwatan ang akong motor. Unya ako siyang giingnan nga adto ta sa unahan. Kay ang akong motor akong pahanginan. Atuo na to, mga idol, kay pahangin ta. Hangin sa kong motor ba? Boss! Magpahangin ko, boss, be. Ana, ano doa? Ano to? Siligo Kulapo, abtik kaayo. Kainom mo na siguro ni Kulapo. Ano nga wigi? Kasi Jess. Kita katong para sukod sa lubot ba? Naunsa, sukdon man hinuon akong lubot niya. Dili, Jess, Gids. Wala ko noy jis, bisan gids. Bayad na na anis. Ay, ano ay? Uy, paita. Pabayron man hinuon ko daan niya. Murag yung dili amigo ni nakong tawhana. Unya, na surprise siya kay iyang agtang puwerteng hugawa. Wala pa man untay si Mana Santa. Nosa naman na, oy. Nay, mo kulos. Ana-ana lang na, be. Ana-ana lang tarong nga, be. Ana-ana lang na. Murag birthday mo ba? Murag birthday ba? Murag yung gisungay ang kaldero ni Migo Kulapo, mga idol. Naingog iring nga sungkaban in taon. Unya, giingnan siya siyang kauban nga dili na siya pakanuno baboy. Kay nagpabadlis na kuno. Ah, bawal mataway kwartay kapalit. Naunsa, bawal kuno og walay kwarta ikapalit. Og karon, mga idol, akong gipangutana og pilay hangin gisulod niya. Basin mo butoon niya ba? Pili hangin mong gisuod, migo. Ah, mao ra gyapon. Si, mao gyapon. Oh, bata mao ra gyapon. Tugtog ka, di ba sakto og unod? Di ka na mabuto, migo. Ah, bawaan ta ng buto, di. Uy hala, kadelikado ba di ay ning sitwasyon na? Gibana-bana ra di ay niya. Kung mubuto ko no, magpapriso ra ko no siya. Priso lang ko. Dahil kaso ni mo klabo. Na, nabutong ligid paghangin. Na, pagkaway dungog kung maong istorya ha. Unya karon mo bayad na ta. Basin boy-boyon ta aning kalaki ha. Migo. Pangkulapo. Ah, mao ra na. Ah, mao ra na. Ay, suod lang ni nako eh. Eh. Eh, Pangkulapo ba? Ato, naghanang puspos palumot. Oo, normal kayo. Abdi kay nga tong amigo, murag kainom mo na gini Kulapo. Tinan ka na, usa ka utlog. Oo. Si Migo Kulapo mga mong na lang kuno. Trapuhan pod kuno niya og takulingan nga kong ulo. Unya karon naa siya istorya sa atoa. Mga idol, ang mga trabante nila ba, pulos mga amaw. Hasnang ahaka. Unya, mga idol, humanatag-hatag pang Kulapo. Pang chicks na sad kuno. Taga din na ba? Pangkulapo, pangbabayo. Pangbabae. Ganina, pangkulapo to. Karon pangbabae. Sa grabe yan sa kuha sa kamote mo. Eh, sama na ay. Ah, kay iyo ta. Iya man hinuhiyosan. Mao ni karon panahon na, mga idol. Wa na roy mo dawat og 200. High-tech na ron. Kailan naman day? Tag size. Oh, size pinakaminos. Size 1.5. Oh, 2,000, 3,000. Kinigabot mo 5,000. Kita ka na. Sweeto kay si Migo Kulapo sa presyos mga babae, mga idol. Murag si Miduda na ko ani niya karon. Oh, ya. Inala sa gatos. Hikap. Hikap. Di lagi na madawat. Hikap lang. Hikap ba? Hikap. Ayaw, katuhan masaga. Ano nang hikap ang nga? Bayad man kag sa gatos. Ah, away hikap na, bayad gatos. Wala na'y pre karon, mga idol. Ay, ikaw nito, ikaw. Ah, okay. Kundi manig. Murag tulis naman ni sa atubangan. Naingon naman ni si Migo Kulapo og Bombay tigpautang. Nga ay.